Gahapon mga adlaw mga igsoon doon na napoy mga gipapatay mga igsoon. Doon na napoy gipatay mga igsoon sa Ginuyuran side dire sa Bukidnon. Kaning mga ingon-ani nga mga butanga mga igsoon, dili gid siya maundang hangtod nga dili mo naog si Bongbong Marcos sa iyang posisyon tungod kay kining mga krimen nga nangahitabo diri sa atoang nasod mga igsoon o sa nagkalanlain nga mga dapit mga igsoon, walay pakialam ang atong gobyerno mga igsoon. Dili man pareha ni adtong kang President Rodrigo Duterte mga igsoon nga nagpokus siya ngadto sa mga krimen. Karon kay wala man gipukusan ang krimen tungod kay bulsa may giuna mga igsoon. Mo na mga igsoon nga sa atong kinabuhi kanunay kita mag-ampo ngadto sa Dios. Kay aron nga kita sa tibuok adlaw protektado kita ngadto sa Ginoo ug walay bisan kinsa nga makapanghilabot kanato mga igsoon tungod kay ang Dios nagkontrol sa atong kinabuhi. Di man mga igsoon nga say walay si bisan kinsa nga makatandog sa atong kinabuhi once nga ang Ginoo dapig kanato. God bless kanato tanan.